Ang trabaho sa mga pangulo, sa mas mga ginikanan, pari, mga managers, supervisors, mga foreman sa trabaho, atong mga government officials, ang word gyud nga ato dayong gamiton basta leader gani ka, bantay ang imong mga sakop. Magbantay kita sa atong sakop. No, ako dinhi magbantay gyud ko sa parokya, hasta sa mga parishioners, magbantay ko sa mga tao nga gihatag nako bantayan. Si Kristo, dili man ni pagbantay ang iyang gisulti ni Pedro, katulo niya gibalik-balik. Ingon siya, "Atimana ang akong mga karnero." Nya unsa may basihan pag-atiman sa mga karneros Ginoo? Kung nahigugma tas Ginoo. Mao na gipasabot nga kung gihigugma nimong Ginoo ang iya sang mga gihigugma, atimana. Nya kamo ron, nahigugma mo sa Ginoo? Kinsa dinhi ang nahigugma sa Ginoo? Taas ang kamot. Kamong wa mo pataas kamot, mga yawanon mo. Unyag nahigugma mo sa Ginoo, giatiman ba ninyo ang iyang mga karnero? Sama ng inyo mga silingan nga way balay, inyo bang gitukurag balay? Kanang mga way gikaon, inyo bang gipakaon? Abe, zaman. Moingon din ka, ngiga gud, alkansi ta ana lakiha, yung mga standby man kay na, mga buangon man na. Oy, mga karnero man nas Ginoo, atiman na ang mag-imong atimanon kadtong mga manager, kadtong mga negosyante nga naay mga sakyanan, kadtong naay balay ug yuta, dili na tumoy atimanon. Ang atimanon kanang way iya, kanang way gikaon, hubo, sa panauban, giuhaw, masakiton, mga nabilanggo, mga way balay, mao na sila atimanon. Niya, unsaon man pag-atiman? Matod pa ni Kristo, kaniadto Pedro, ikaw maoy magbakos, nya ikay magbuot asa ka moadto. Pero karon imo nang idupa ang imong kamot ug mosunod ka bisan asa ka dadon, bisan pa sa lugar nga wa nimo magustuhi. Mao na siya. Dili na kita'y magbuot. Ang magbuot na nato ang ato nang giatiman. Paragod ninyong mga inahan og amahan og naa mo'y anak ng bagong natawo, kinsa may magbuot sa inyong oras pagkatog og pagmata? Kinsa magbuot? Kamo o ang inyong anak? Tubag. Ang anak ko eh. Mutig-ik naghilak ini kakaadlawon, matasag ka. Ana, kinsay magbuot kanus ana nimo ipagawas imong suso? Anak. Bisan kay dinhi simbahan usahay pagawas masuso kay siging hilak ang bata. Kakita lang noong pari sa bata. Bata mo'y makitan. Mao na nga ang nagbuot na nimo ang anak na. Kanus man ka, kaysa may magbuot kanus ka musayaw. Uy, musayaw ka bisag way tukar oy. Tungod sa imong anak, siging hila ka la sayaw-sayaw gyud, sayaw-sayaw. Kinsa may magbuot kanus ka mo kanta? Ang anak. Kay nahigugma man ka. Pero wa ka mahigugma, ihog nas bintana oy. Awa, di ba? Hilom ko na. Pero di ka kahimo ana kay nahigugma man ka. Imo mang atimanon. So kanang imong giatiman, mao na nay magbuot sa imong kaugalingon. Muna din eh, kaysa may magbuot nako kanus ako mohonong pamaligyag slot? Kinsay magbuot? Ang parokya. Ang parokya. Ug wa na ta dinhi project, mahurot na ni katukod ning gikinahanglan sa parokya, di na ko magpakauwaw baligyag slot oy. Di ba? Kauwaw ana, magsigo, palit na mo. Nya jutay ra ba kay mo palit? Ah, para karon maghapon, oh, atong halin sa Dobbs, 95 slots ra. Oh, pero ato gyapon pakpakan. Palit man sila. Ato hinay-hinay tigom na natay 6,185 slots sa atong kuan. Pero nindot biya unta to kung ako lang gyud pagbuton, nindot gyud unta nga inig kaugma moabot na nig 12,000 ka slots ang mahalin nga naman. Ah, man tay mga bayronon unya motukod man unta tag ato ng gidamgo nga kumbinto. Pero ako na lang sa ning gihangad sa Ginoo, nya ingong Ginoo, dili lagi ikay magbuot o kanus ana mahurot og kahalin. Ang magbuot ang imong giatiman nga katawhan. Ah, ako bitaw, Lord, no, ah, matuman ang imong pagbuot. Oh, di ba? Tanawa si San Pablo diri sa atong unang pagbasa, siya day nagbuot, asa siya ibutang? Ang nagdiscuss ang mga taong iyang gihigugma, sila Festo, sila Berenice, kinsa pa tong mga leaders siya. Unsaon man ni nako si Pablo? Siya, ah, prisuha lang ko sana. Di ba? Ah, papris. Wa, yun si Pablo. Priso lang sa siya. Nga naman, tungod kay ang gisunod ang Ginoo. Kinsa may nagbuot di ay pag-anhing Kristo dinhi, nahigugma na siya. Nahigugma siya sa mga tao. Kay matod pa sa John 3 chapter 16, "For God so loved the world that He gave us His only Son." Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gihatag niya kanato ang iyang bugtong anak. Kinsa may nagbuot sa kinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan? Dili ba ang mga tao? Kanusa siya tamparuson, kanusa sad siya daygon, kanusa siya kulatahon, asa siya patyon. Ang nagbuot ang iyang gihigugma, ang mga karnero nga iyang giatiman. Mao nang gitawag siyang maayong magbalantay kay ang nagbuot siyang kinabuhi ang iyang gibantayan. Lahi man gud ta usahay ang atong gibantayan, kitay magbuot. Una kanang bata nga imong gisayaw-sayaw karon, mao ra sa nang bataa ang imong kusion inigdangta nag mga 3 ka tuig or 5 ka tuig. Mao ra sa nang mga bataa ang imong sigihag buy-buy, gadagko lang na inyong kaon, mga tapulan mong dagko, mga animala mo. Ana, kay ngano man ika manggoy magbuot. Muna kamo mga ginikanan, kinahanglan dili kamo maoy magbuot. Ang inyong buhaton ang pag-atiman, mo respond mo sa gikinahanglan sa inyong mga anak. Ako sang pari, mo respond ko, mo tubag ko sa panginahanglan sa parokya ug sa mga parishioners. Mo na sige tag baligyag slot dinhi for the meantime nga napatay proyekto, pero wa na hunongon nato. Pareha special slot nato para sa Flores de Mayo. Wa na may Flores de Mayo. O ato na tong hunongon, ano magsige pa bang kung pamaligya atong MIP nga human naman to nga event. Kanina lang DUPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, nga tag 1,000 kada slot. O, ana, depende na ninyo og motubag. Ah, panginahanglan man ni simbahan. So padayon lang gyud ko. Naya nangutana nako, "Pader, dugay-dugay na man gina imong DUPS, kanus man na matapos?" Nako, unya nagmahurot. Tanawa ini kahurot, di ba i-close ko ni. Isa unya, wa nay slot nako, maghimo na sad kung naa na say panginahanglan. Pero way panginahanglan, nganong ato manang buhaton? Mo na ingong Ginoo, lain lagi magbakos nimo ang imong giatiman. Nakaron o tanawa. O gihigugma na nimo imong naong. Kinsa may mutudlo nimo nga kiskisin ako? Ang imong kilay. Siya na'y magbuot. Kolorin ako. Ang imong buhok, kay mo may imong giatiman. Liguan ako. O ang imong lawas, mo imong liguon. Kay siya may nagbuot, ika di magbuot di ay. Pero wa niya nimo higugmaa, ay magkampat lang na imong naong. Tanawa ra gud na di ang mga tao nga wa gyud magatiman silang naong, ang buhok nagkuplit na sa buling, wa gyud masudlay. Nya wa na ilis-ilis, maglakaw, magkupot pa gyud diri kay nahushos na. Ana, wa man na sila ipakialam. Ang nagbuot nila sa dangilas ang utok. Bisag asa sila palakton, kanusa sila mo katawa, kanusa sila mo hilak, siging lakaw anang dan, ana. So, pasabot, kanindot di ay sa mahigugma. Ang tinuod gyud ang mahigugma, mahimong ulipon sa iyang gihigugma. Man ay ginig maayo ha. Ang tinuod nga nahigugma, dili maoy magbuot or magdominate. Maulipon siya sa iyang gihigugma. Siya'y mag-atiman, siya'y mualagad, idupa niya ang iyang kamot para sa iyang mga gihigugma. Una diri sa atong tubag sa Salmo, unsay tubag nato sa Salmo? Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Kaning trono, pasabot ani unsa man? Symbol of authority. Throne god. Yeah, trono ba? Hain niya gibutang tuas langit. Unsa may gidaa niya dinhi sa kalibutan? Dili trono. Unsa man? Unsa iyang gidaa dinhi? Unsa may opposite sa trono? Ambot lang ninyo unsa opposite ng trono. Dili authority ang iyang gigamit dinhi, ang iyang gigamit humility, ang pagpaubos, ang paghimo siyang kaugalingon nga alagad sa tanan. Mao nang ningon siya, "Mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad." Kita sad nga magsunod niya, mahigugma niya, mao pod nay atong isulti. Ge, lingian ang imong tupad. Gina. Ingna alagaran tika. Gina. Eh, alagaran tika. Iguli ros inyo katong nangatog didto, katong hubog pa kaistanan o pakamata, kablita to, alagaran tika. Ingon siya, kuta og kape nga to, be. Ay, kontian. Ah, inom day kape. Human day, alagaran tika. Eh, luto, be. Mahaw ko. Ay mo sang papamahaw. Di ka magyaw-yaw. Eh, magpapamahaw. Yung magpamahaw, ingon day, paliti ko Red Horse, be. Ay mo na sang palitan, ah, hubog na sa nairi ka. O niya. Ay na lang yun, alagaran tika. Nang anak nimo nga kaadlaw na nauli, perting sigahas mata, kagot pag yung ipon, na alagaran tika. Nya moingon nila, "Ma, sige ma, salamat kayo ha. Paliti ko nga tong shabu, be." Ah, ay mo din palitan. Ah, suyo pa sana. Nya imo na buhaton. Yung kadi sad padiroy, ng kadaot man na siya. Ah, si Kristo gibuhat gina niya. Ingon tamparoson tika. Ah, sige, tamparos lang. Yan. Amo kang hubuan, ya, latiguhon tika. Ah, sige, latigo lang. Amo kang papasanog cross, bugal-bugalan ka namo. Amo kang purong-purongag tunok. Ah, sige lang. Ana. Amo kang ilansang sa cross. Ah, sige lang. Ana. Di ba? Ya, mosunod mong Kristo. Uy. Sige, ang musunod ni Kristo manindog ta.